Kada gabi sila maghatag og pagtuon sa Biblia. Usa ka adlaw si Dignew ug ang uban niya sa biyahe nga si Jerry nanugtok sa mga pultahan sa mga balay sa lungsod sa Lesbo. Pilabihan na kusog ang ulan at mga panahon naigsuon. Ang mangit-ngit mga panganod gitago sa adlaw ug ang kasugnaw mipuno sa hangin. Daghang mga tao nanirado sa ilang mga pultahan at mga panahon. Human sa pipila ka mga balay, usa ka pultahan ang naabli ug ang babay nga mga 40 anyos naabli. Ingon siya, kinsa ka mo? Siya miingon, ngano man nanugtok man kamo sa akong pultahan? Si Dignew o si Jerry ipasabot nga sila magustuhanon o gusto nga makaistorya mo tungod kang Jesus.